Sige kang tutag nako. Jethro, uy. Oh, abi mo, wa pa kay ka. Lahi mong beauty. Mao wa ko magduduha og gikita nimo. Siya ningon si Chisa ako nga. Na siya friend nga single wa pa. O ipakita niyo yung picture. Ah, salamat. Ah, di na ko magdugay pa. Kasi baon na ako sa lain. I see. Pwede tika may mong girlfriend? Ha? Unya, nisugot ka dayon ha? Oh. Wow! Perfect! Very good! Oh, see, nagauyab na ka. Ug ay ka balaka. Di ko musugot nga binuangan ka niya. Ako ray bahala anang Jethro. Salamat yung kay Doy. Oh, sige. Kung mao na makalipay nimo ang pagsunod sa mga tambag ni Jessa. Sige, sunda. Wait, wait, wait. Nakabanta na gid ko nimo. Nangigi ka ni Jessa? Ha? Uy, dili, uy. Og dili gina mahitabo, girl. Ako, igo ra gyud ko sa pagtambag nimo. Og dili ko makabuot kung unsay desisyon nimo. Day. So, para ba si... Oh, I see. Ah, Jethro? Nagunsa ka dinhi? Love? Human akong kaliko. Oh. Ay, mga hayop mo! Ay! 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 Ay, Ay! Ay! Sakto na, ay, Suma! Ah, asa man? Mas labanan nimo traidora na! Asa kitry diri mo, ha? Huwag ka masultan ko nga bayot ka. Ah, Nibaw ko sa tinuod ay. Gisultihan ko ni Jessa. Ug giluon kay ko nimo, I see. Jet!